and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Mayo ragyod. Ayaw lang sa taon palapi Imanoy Tibor. Si Mary anak sa gidagit sa mga militar. Hangtod karon wa na ko'y palita niya sento. Busa patay na siya. Katong iyang mga kauban nga may pasilong dinhi sa imong kaugalingon. Ang mga ginikanya ni Adto ug mga igsuon. Sama sa nahitabo sa amahan ni Mary nga siya sento. Labaw sa tanan Manoy. Ang nahitabo kahimtang karon sa atong nasod ug sa iyang katawhang kapus nga mao'y dakog porsyento sa kadaghan ug mao'y nag-aguroy sa kasakit ug kapait sa kinabuhi ning nasura. Mangutana ko nimo, kinsa may nagpakabana? Kinsa may isog nga makigharong sa mga madaog-daogon? Kinsa may gipangidnap ug wa na igdungog ug kun igdungog man gani wa na patay na? Kinsay gisakripisyuhan sa sama ni Mary ang mga adunahan bang mga hako? Dili Manoy. Ang gibuhisan ug buhisan sa kinabuhi sa sama sa akong mga anak, mao ang mga dinaog daw. Wa na si Mary, ug ambot hain ka siya. Busa hunungan na ka ng pagsigi ni magsaway sa sama ni Mary. Ginoo ko. Unsa na sa karon Manoy Tibor? Ginoo ko. Ay. Ngano karon Manoy Tibor? Wa ko mahibaw. Si Junior di ay anak ni si Dad. Naglabang ko dito sa likod. Nagkabati ko nga murag gibatiran ang pultahan mo ako gisusi. Mauya kong nakita ng duha ka tao nga nagtap-tap sa ilang mga naong. Giablihan nila ang kwarto sa akong anak. Nagamata tingali si Junior maong naglayugay sila. Hila na yung ipusin si Junior. Junior! Mga salbahes! Mga demonyo! Mga demonyo! Si Junior nga anak ni si Dad mo ay gipusil. O patay gyud kay pulos sa miigo ang mga bala. O gabot, kinsa ka itong mga tawalang mipatay ni Junior? Abi ni mo Yolanda, kato si Junior, nasuod sab ni Mary. Kanunay na sab si Junior nga mauban sa imong anak. O gambot, asa paingon ang ilang lakaw. Usag estudyante si Junior. Hilamon ka itong bataapan, sukad nga nasuod siya ni Mary, labihan na katabian ni Junior. Huwag ipanabi, mao, ang kanabitaw, kanabang ismo-ismo nga kung sumpayan ni mo ko'y, ismo ko'y, kanabitaw, imperialismo. Ay, ambot, saan nang mananapapan, matod pa sa silingan mong pulis din pinulungan ko na sa mga batanong estudyante nga nabuyo sa idealismo sa mga komunista. May sulti-sulti karon diya sa gawas. Suwa pa dadaan, patay lawas ni Junior sa ambulansya nga katus Junior, usa sa nakabig sa imong anak aron mo apin sa kalihukan sa NPA. Manoy Tibor. Patiwasan ako. Doon na pa ilaing mga batanon tinhengan na magpuyo sa may langob sa Birhen.
Nga man atong demonstrasyon, nangawagtang lang. Ug matod pas uban, mga NPA na kuno sila. Ay, patiwasa lang ako. Kay mayon ni makasulti ta kay magsuon ra ba taog, manghod ta ka. Akong pangutanan nimo, o ginaot nga mutugan ka na ako. Kay nagduda gyud ko. Na nagpawawa ka lang may baw, pero ang tinuod, naibaw ka, kunain na karon ng imong anak. Kung isulti na ako nimo, kunain karon ng akong anak. Kana kun naibaw ko. Diduso ko nimo manutipore, kaysa imong sinultihan. Kung mahibawaan nimo kunain karon si Mary, mutugan ka gyud kunain karon si Mary. Maugapisan kung nahibaw ko kunain karon ang akong anak. Dili gyud nako katug-anan manoy. Tanawa ka na ng imong sinultihan, moral na sa komunista. Ingon ba na batasan sa mga komunista nga wala na mga tahod kung manubag-tubag bisan magawa nila igsoon? Matinahuron ko noy. Sayod ka anak. Kung giunsa ka nako pagtahod kay maguwang ka nako. Mapaubsanon kaayo ko manoy kay duha ra ko ta kapuok. Ug nakabintaha kaayo ka nako kay halos tanan nga kabilin sa ato mga ginikanan na ama nimo. Ug ang ako maurigog taon kanang yuta nga gitukuran sa akong bay. Nakabati ka ba nga may reklamo ko nimo? Wa. Kay gitahod ko ikaw pag-ayon oy. Kung miingon ka karon nga komunista ko, nala. Kay mao man kay imong gituhuan nga komunista ang daog-daogon lang sama nako nga kanunay mo lang yung dispatsaron og daog-daogon. Dan tawag ako og komunista. Abi nimo, ning kahimtang nako karon, kay wa naman ko'y laing igsuon, kita ramay kong duha. Namasin pa ya taon ko ning akong pag-anhi. Maiban-ibanan, bisan gamay lang unta ang gipati na akong kakapoy o kabalaka, ingon man kahadlok. Maong mianhi ko dinihini mo, nga mo'y akong makuwang. Kay mamaray unta ko kalinaw kay kanimo. Pero dili man di ay mao. Kinasayop man di ay ko, uy. Misamot man noon ang kahuot o kasakit sa kundugan. Kuan man gud unta. Anilang unta ko nimo magpalabay og pila ka adlaw. Pero misamot man hinuon. Mauna lang ka to, Noy. Salamat sa imong pagpadayon nako, Noy. Adto nako. Nga lagi mo mga gamit. Makapahulay kiko din nang kay malinaw din sa imong maguwang. Ay, manang? Dana Suping, mamauli ta sa ato. Saman? Dana. Mao kagyod Yolanda, di ka payaw-yaw. Aw, may sabi noon, nabasiksak-on ko din nga kung bahay, o maamong ko ninyo nga niasa ka na ako. Manang Yolanda! Sir. Dali, Loy. Oy, niyam lagi taga-media nga o taga-press. Colonel, ukan, sir. Uling ko ko, mga amiga, ha? Barog. Oh. Kisa lagi mo na mong lingkod ka, litsi ka. O na ka na mga kamera ninyo, Do? Ha? Yes, sir. All sir. Stand at attention! PI kang litsi ka! Ha? Ha? PI ka na ko? Ha? Nagpagkauaw ka na ko? Nagpagkauaw ka sa imahin sa mga militar. Nga nagtinarong sa pag-alagat sa katauhan? Salbahis ka? Ha? Kapila ka na magpatigbakay sa sarusay. Ha?
Kausara man na, sir. Kapila! Kadaga na, sir. Karos ala magsugod nga nahimo kang protektor sa masyaw. Karon pa, sir. Uy! Dugay na, sir. Unsay imong buhaton? Unong na nako, sir. Ayaw pagsaad ako, dimungkog kang dako. Adto saad ani mga magbubuhis at tubang sa kamera. At tubang sa mga tigbalita. At tubang! Ako mosaad nga dili na ako mausab. Ako mosaad nga dili na ako mag-abusar sa akong pagkamilitar. Ako mosaad nga dili na mangwarta. Ako mosaad nga magbinautan. Mauro to, sir. Dimungkog! Di ka mga ibasaylo! Ako mosaad nga mangayo og pasaylo. Dimungkog katarungan na! Ako mangayo og pasaylo sa tanan. Ilabi lang yun sa katawan. Salamat. Good. Good. Kaya Ronald Joaquin, sir. Ayaw ba nga, Mupos ka ba ni Lolo, sir? mupos ka ba niya? Okay. Hindi ko daw ninyo. Kaya mga palangga ko kayo kamong mga tigbalita, maradyo man o telebisyon, o pamantalaan. Dire. Kaya sir. Okay, sir. Oh, one more, sir. Okay, one more. Ayaw pahiyom, Loy, di mungkog ka. Ikastigo ta ka. Sorry, sir. Humana ning picture taking. Kuyugan mo ni Loloy nga tos kantin. Magkapiyo na mo dito sa kantin. Isira ng pultahan. Lingkod. Namuwa pa hangtod karon ang duha nako kaapin, sir. Nanghang pas kasakit ang akong aping. Ay, ganay mo, Loy. Di mungkog kang dako. Sa panahon nga ingon ani, kinahanglan magpabilib ko. Aron dili mo samot nga, hindi mo sabot ka kulos maot ang akong ngans tagamidya. Mga alalay ginako. Oh, Ha? nakasabot ka, sir. Pero tinod-on mo nga mahunong na kus pangarta? Di mungkog. Kisa nag-ingon yung mumulong taloy. Kisa nag-ingon. Kay madimungkog sila nako. Padayunon ta ang atong pangwarta. Kisa blay hari. Sila dimungkog. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!